Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Idna. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan ang atong magtatampo si Idna. Kining bay nga among gipuy-an karon sa ako ning maguwang og wa pa lagi may bay og yuta mao ning diri lang sa mi gipapuyo mi dinhi sa akong maguwang og kun nganong na problema ko ingon man gud ini ang mga panghitabo. Kailangan pa na magwakas itong pag-ibig. Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon na dati ay anong saya't anong tamis? Sadyang pag-ibig natin ay nakapapanginayang, ngunit sa ating mga matay ito'y kalabisan. Di daw kay baw awat at awara, patuloy na magsasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ng paglayo? Sa bukas na niniyan nagkatakanta ta dire. Unsa may toyo oy? Nay, ato ang Ingles man na hindi mo dito katyo. Ha? Nay, murag mataway mo to sa lagto. Ngano naman sad? Isboy yang anak. Murag Ha? mataway ato dito. Ngano man? Ambot lang, oy. Bawa mo ka na isboy. Nga, nayabag na. Ato dito to. Hala, surti lagi ng bataa nga wa na mausong tukhang ron. Ato sa to ko'y basin kung si Metabo at tong manoy ni mo. Ay, pwede naman to. Ah, kita ning bataa. Dali ko yugi ko dali. Wa na gali kay kapalitan ng bisyo, undang na tao do! Si Bisyo, taka lang ay. Trabaho ko nintra ka, nagsida-sida ka, ha? Purbida, madugay do, ha? Maglakaw kas kada parsada nga wiperol. Ano? May breed? Bida, ayaw yung patungon ako, tiguan ba ako? Nga, kita lang tao do, ha? So itabo na ako, luoy kay ka. Tay. Atay. Tay ba? Anong looy mga, ha? Anong looy man? Nagtuom ka nga disadis ko, God. Wa man ko magadis-adis. Suyop lang ko. Bida, man happy tigyo ka do, happy tigyo ka. Siyapit. Happy ka man ba, tuliring, ha? Tay, atay. Kung maana magani ka, kung maana magani ko, una kay labot eh. Bida, sibot, mahal ko ni mo, kilawat. Saan ka? Amahan sa kanunay ngoy ayo. Usa! Boy, pa ni mo ay. Na sa Unsa na masag ka? Na sa nuyaan nga way ayo ay kani mo yaan nga inahan sa way ayo. Boy, bastos ka na kada usa to gisulti nimo, ha? Wala ko Ay. kay ayo ni. Way. Bantay lagi mo na ako ha. Bantay lagi mo. Hoy, balik ka to usa to gisulti nimo. Ha? Ha karon. Ha, hotdog. Kutsata ninyo ay. Napraning na gyud wa na. Ngano day manoy na unsa naman sa mo manoy? Suko siya, wala ko tagay kwarta. Ay nagtagai manoy ha, kay isuyop lagi na sanggaw. Bata na mata. Sipsuyok yun na, ni-inter yun tawana. Aw na dala ginas barkada. Mao gyud na ay nagitagai kay musamot tagkabuang kay isuyop ra na sanahan. Saan si hatay tao na kayo, nangawa mo kay kwarta na rin. Ay, Paita paita. ni bata, oy. Murag, maurim ka patay ako. Ay alan sad padaan na manoy. Ang imong kaugalingon mo'y ati man na. Pasag dito, total dako naman to. Ug dili siya mag-usab, aw siya rin maproblema niya. Basta ikaw at imana imong kaugalingon taon. Kay katong bataa wa na gitoy ayo. Nabuang na nas barkada, nabuang sa bisyo. Muuli lang taon. Wagi ayo. Purbida magbasol yun na bata ba? Ugwa na ko. Oh, manoy. Maluoy ko sa akong maguwang kay na problema gid siyag maayo ining iyang anak nga nabuang nas bisyo. Unya, sila ra ba yang duha taon ang nahabilin kay namatay naman taong asawa ni Manoy sinang kadya. Unya. Uy. Nang kuring, ikaw mo di ay noy hapit sa diri nang. Oy, Edna, pastilan. Abi man ako kinsa nagsangpit sa balaan akong man. Siya gid nimo nang uy. Kumusta naman ka, Day? Tagsa naman tayo kang musuroy dito sa bay. Ay unsaon lagi kani nagalisod ta pirmi way kwarta. Wa may lami isuroy nang. Ay, may mo manggong musuroy, bisag way kwarta. Ako bitaw, misuroy man ko, wa man ko'y kwarta. Ay, mulakaw ko. Oh, kuan man, Jismil man ang naan ako. Pinduta kwartahan di ay kana kay naa man kay Jismil. Oo, pero, sa
naara na sa kong una-una, oy. Ay, naglibog bitaw ko. Unsaon na akong pag-cash out. Amot ito'y. Ay, lain pa'y ato, day. Oh. Kumusta naman si Manoy ni mo kadyo? Ha? Minyo na ba siya usap? Na, wa nang uy. Mao ba? Ay, may tsansa pa di ay. Kung sa'yo buti may pasabot nang, naibog ka sa kumaguwang? May gusto kang manikadyo? Ha? Nang kuring? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, pang-inspirasyon lang ko, day. Ibaw ka na tiguang na ta. Panglimpyo na las lawa-lawa. Ay, nga no dahil nang kuring. Gilawa-lawa na ng imuhana? Day kalimod. Dugay na biya kong nabiyuda. Pero may na lang ning ako kay igo malang gilawa-lawa. Naayo bandya baga na kay taya. Amot sa ito'y. Bitaw day. Dugay naman kung nakras si Manoy ni mo kadyo. Sa ato pa di ay nang, kanang imong paglakaw ron, asam na kapadong ato ka silang manikadyo di ay? Ay, ato ragununta ko sa ilang mari imyat. Siligan unya na siligan man na sila. Ha? Paatbang langgug ko. Magpapansing gamay ta. Sige nang. Ug magkasinabot mo nang mas maayo. Ako suporta gid kay ko nimo kay nakailam ako nimong daan. Aw sa ato pa day Edna. Wa kay supak na ako day. Ug magkasinabot ming Manoy nimo kadyo. Ay, wa uy. Malipay gani hinuon ko. At least di na maglaay si Manoy kay na naman siya kauban nang. Ay, salamat. Murag mihayag og gamay ang akong paglaom. Murag may gamayng kahayag na nga migimaw sa akong kaugmaon. Na ka kay kaugmao nang. Abi na kog pulos na lang gid kagahapon. Ay, day boy. Bupidla pa ganing kugitas kakugnan may paglaom pa. Tay pa nang. Naaday ko gitas kakugnan. Ay, naman gani kugitas ko at padaksan. Sanang. Oo, nalimot ka? Ha? Katong nagasaw tagpangaon sa merkado. Ha, nakita ta dito. Mikaon ka kugita, di ba? Unya din man mo ko ang kugitang imong gikaon. Sa banaksan. Sa panaksan, sa mutas kakugnan. Di adyo ko believe nimo nang. Unya nang kanang kaya pa nimo in kaso og magkasinabot mong Manoy kadyo. Ay, sus, oy. Nagtuo ka tiguang na lang ko, day. Ha? Kaya pa taon ako, oy. Bisag mangutan na pa ka sa kong lola. Buhi pa imong lula. Oy, boy pa taon, oy. Mao pa. Nya asa maron imong lula nang. Ay, to ha. Kanang lakaw man to pagikad ako. Kisa mayang kauban? Yung apuhang babae. Ah, grabe. Lagi. Gikuyugan siyang apuhang babae dito sa ospital. Hala nga naman nasakit. Wow, oy. Nagpakuyog ra sa ospital kay magparaspa. Da pa magraspa Oh. pag sorda nang uy. Ay, Day! Madali, day! Madali! Manoy niya mo kita bang ito ang ginawat at pitaw na! Unsay nga? Noon sa ka? Madali! Nag-awan ko itong yung anak. Yataki! Tingnan, ito kita bang hospital pagdali mo! Ikaw na ko sa ospital nung pataka lang kadagtabi. Pagtarong ba? Dot, dali, kuyugin ko sa ospital, dali. oy, mukuyog ko, day. Mukuyog ko. Pag-abot na mo sa ospital, nakabsan gid sa kinabuhi ang akong maguwa nga si Manoy kadyo. Mao nga kami nalay mi atiman sa iyang haya. May nalang gani kay naasad sinang kuring mitabang sa town gyud namo. Unya. Ay, kaluoy sa akong maguwang. Wa na gitaw siya kaagbanta sa kabadlungon sa iyang anak. Ay, kisakitan ko kung maayo, day. Kay wa gyud mi makasulti si Kadyo. Tungoy na siyang anak day sa isboy. Nangayo ko nung ni kwarta siyang amahan. Pero waman pagditaga mga ang gibuhat niya. Ha? Gipamaligya ang ilang mga butang hasta ang TV nga maunti kalingawan rasan to'y Manoy ni mo. Salbahis gid bata. Angay sa ipapriso. Saan magpreso ato nga? Misibat man. Wala naman pakita. Ay, kaluin taong Kadyo eh. Wa na lang gyud mi hatagi gamay panahon nga magkarelasyon mi. Bisag imyo MD lang unta. Ha? Saan ang MUMD, no? Ay, murag uyab, murag sa dili. Kaluoy sa akong maguwang. Bisag gamay lang untang panahon nga makaatiman ko niya. Akong i-offer niya ang tanan kong talent sa pagluto, sa pagpanglimpyo. Ako'y atiman sa yabay, buhay bayad. Mubuluntaryo ko. Mukuyog ka niya nang. Dili, uy, simba ko ka diha. Unsa di ay imong ingon nga mo voluntaryo ka ba? Mubuluntaryo ko pagka manarabtan sa pangadji sa iyang haya karon.
Straight to na ko hangtod inig lubong. Nang kuring. Day. Awar ko ng kuring, oh. Huwag kitang siya mabiya sa haya rin yung kadyo. Mahal gid ay kaayo niya si Manoy Kadyo to. Kunya, ano wa man sila magkauyab gani adto? Anong karon? Ha? Karon pa man si may padaya kung doon na di si dakong gugma ni Manoy Kadyo. Doon naman gud na sila kagapon. Oh, mao ba? Kani adto, rush kaayo ni Manoy Kadyo sinang kuring. Sa daga pala sila ulitaw. Daan na gid na nga naa sila pagtingin sa usag-usa. Pero naudlot ang ilang gipati sa dihang miabot si Karyang ang naasawa ni Manoy nga inahan sa salbahis nga isboy. Mao nga wa gid sila magkarelasyon. Pero sinang kuring mangyud kaha ang gihigugma ni Manoy mo. Ngano tuon sa mapunta ni man ang Karyang? Ay, namaplos mas ng Karyang. Ug si Manoy mo'y gipatuo nga mo'y amahan kay may nahitabo na kuno nila. Pero hubog si Manoy atong higayon na. Ay, nahubog sa tuba nga gidani ng Karyang. Uy! Masig na ito'y lumay ang tuba. Oh, mao to nga pagkahibaw ni nang kuring nga nagsabaknas ng Karyang, aw milikay na lang si nang kuring nilarga, ni abroad na Di sa may abroad. sa Bohol ra kuno. Sabi na ko sa may abroad buhol rin eh. Og sa dihang nauli si nang kuring, nahibaw siya nga nabiyudo na si Manoy Kadyo. Mao nang nagsige na siya kanang pansin. Sige siya adto sa bahay ni dool sa bahay ni Manoy ba. Masangi lang gud nga ana siya sa silingan. Pero si Manoy di ay ang iyang gisakdap-sakdapan. Og mao to nga wa na siya kaagwanta. Nisulti na gid siya nako nga mauni. Hangtod kuno karon may pagbati pa siya ni Manoy Kadyo. Pero di malas kay wala mas Manoy. Kaluoy dito ng kuring. Recorded by X Thunder Gaming. Unsay mo gisulti? Ingon ko, luoy kaayos ng kuring. Ay nganong naluoy man ka nga buhi man na. Si Manoy mo iluoy kay namatay. Oh, di ay no. Yun na. Masarap sa mga di. Sinang kuring man to sinang kuring atong pangutanon kay siya may mananabtan. Oh, sige, ula dito. Pangutan kam. Kay mag-andam ko sa mga snacks para sa namilar ba? Sige, adoon ako. Medyo, bisag patay na ka, pero buhi paghihapon ka sa ako kasing-kasing. Ay, pasensya na, Jo, nga. Huwag yun ta magkarelasyon. Sige na lang tatong imyo imde, murag uyap, burasag dili. Pero, bisan pa man. Oh, day. Unsang oras ang pangadji nang? Di pa ta mangadji ron? Karon mga G na ta. Kadiyot kay andamon ko una ang akong para pang-aji. Naade kay libro sa basahon sa pangadji sa pataysan nang. Oo, naasad. Pero, nawa pagbagyo eh. Napalit tingali to. Hala, unya unsa may gamito ni mas pangadji ron? Sige lang, di may cellphone. Aw, basig na anas Google nang. Aw, unsa di ay. Aw, sige na, pasudlan na ng musabat sa pangadji kay magsugod na ta. Jesus ko, tungod ni atong daghan nga singot ug dugo nga gisingot mo diha sa huerto. Kaloyan mo ang kalag ni Kadyo. Ako tao ng lab. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halandon nga naong tubag. Kaloyan mo ang kalag ni Kadyo. Mahal taon kay nanako. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo tubag. Kaloyan mo ang kalag ni Kadyo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong sa Nang, unsa man nang okay na ka diha? kadiyot kay kuan, nagloading pa. Oh, na. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Tubag. Kaloyan mo ang kalag ni Kadyo. Nang, padayo nang. Kadiyot komersyal pa. Ahak maning guguloy. Ay! Ayaw na ko eh. Unsa man to? Nasis boy! Ang anak ni Kadyo! Day na sa isboy, day! Ano siya man ng batang ng hagis man eh! Gano'n na mo rin niya. Ay! Ikaw may pahawa diri isbuya ka. Aya! Taya karon. Taya karon tang paruson tika. Tingali kalimot ka ha. Ikaw may hinungdan sa kamatayon sa kumagwang nga imong amahan. Ano kong tao
singil na niyo. Singilan. Nagbayad ka. Kung hubog ka mo. Nga tungod ang imong bisyo. Tungod sa imong pagkagumang ang mong drugas. Giatake imong amahan. Unya karon ha? May naong pa kang mupakita diri namo. Ha? Wa man gali ka magpakita dito sa ospital. Mungkod ako pa ikaw pahawa din Si Batsab tagwa pa ko makapanawag og pulis aron ipadako pa. Pahawa! Ug ay napakita namo. Pahawa na! Yeah. Tungod sa akong kalagot, ipapahawa na ko ang akong pagkumangkon, kay umang gihapon siya gipakitang kausaban. Nangita man hinuon og gubot sa hayas iyang papa. Karon ang problema gid nako kay murag nangita siya sa titulo sa yuta sa akong igsuon. Nagtuo ko nga iya ning ibaligya. Unsay mo buhaton ani oy? Di na mo siya pasudlon sa bay, di gyud ko gusto. Nya nahadlok pud mi nga basig iyang sunugon kay adik ra ba? Unsay mo buhaton ani? Unsa man kamo ang kasultihon? Edna. Sendo na to karong adlaw, Goliath. Ato sinder ito, asa itong sinder na to? Si Idna. Ida. Ida ito naman. Oh. Konsumisyon siya siya ang taon. Taon sa ano? Anak ni Kadyo. Si Kadyo, katong iyang anak nga adik-adik taon no. Namatay ng mga taon to sa Kadyo, ati pres. Oo. Namatay taon niya. Pag kamatay, unsa to istorya ba? Ikaw mo yung ginato ba? Dali, Adi kaayo ba ni pamaligya mga butang hangtod giatake ang iyang papa. Unya si sindi na tungod si Idna, iyang dihingila niya pag-umangko tungod kay way pagkabanaan mula ilag hubog wag kadi mo adto sa ospital sa nikempang sa papa hangtod ginamatay kani. Iyang gipalayas iyang gipapahawa. Aha. Ipapahawa taon niya ang katong anak ni Sayang Kuan. Anak Kadyo. Anak ni Kadyo. Di ba? Unya Ay, yes, ang iyang pangutana Muli mo lang mukaon. Sama mo silbi mo ng bataa. Hinungdan ng bata ade, muli lang mukhaon niya. Kaon. Adik pa ako, ayon. Halos Kadyo, be. May na lang, mauli kay mukaon. Labis din. Nga naman kayo sa mapas mo. Oo, kabay na anak. Basta. Padaki Sana na- dati padaki sa na problemang iya. tungod sa akong kalagot, ipapahawa na ako ang akong pagumangkon kay wala gyapon gipakita ang kausaban. Ngita mi ni gubot sa iyahang sa hayas siyang papa. O karon ang kagubot ay dito. Pero karon na problema ako kung murag nangita siya sa titulos yuta sa akong igsuon. Oh. Nagtuo ko nga iya di ibaligya utsa ba imong buhaton. Dili na mo pasundos bay. Ngadlok taon ni kabasig sunugon na taon kay adik na taon ni. Usa na ko buhaton. Pusila. Ayaw eh. Palihog tambagi ko niyo. Unsa ba akong buhaton? Ha? Hiloi. Ayaw padaking problema eh. ikaw, di na badag am na ina natin, please. Lisod ka na basta Kanya, ina. katong iyang Kada masudlan ipangita ng na duga sa ulo. titulo sa yuta kuyaw, no? Ibaligyan dito ko na Oo, makita na. Ibalik yan, Ako pa, ayaw Nagpaingan. ipakita. Oo, ayaw ipakita. Ayaw ipakita. Ayaw yun Palambot. ipakita. Bahala na. Palambot og Pangita, ambot, ang galing ka niya. Pangambot yun. Lisod kayo na taon nito. Hoy, hurot pa na baligya. Wa mo'y bahin. Mao na. Lisod kayo. Wa para ba ka nang babahin-bahin nilang yuta, bam? Unsa man, bam? Kuliat, naarabay katungod ni siya kaya anak man gyud siyang Kadyo. Naabsi katungod sa bahin sa iyo at siya gyud may mudawat. Ulagi ko niya, kung way titulo, sa amin na pagbaligya. Na titulado naman ko pero wa pa mabuak. So Ako nabuak na. Pero, kuya, gapon. Baligya ko na. ang iyang gikadlukan na gulat kay musud kuno nga magpatakaw niya kinirabang tao say ako nami ang silingan na nagulat. Saka dito sa bahay di ra bagyud manaog og dili tagaan. Kay mulaga kuno ko. Usa pa labot ko mulaga ka eh. Pero murag ba siya tibaw sa iyang gibuhat. Pero, wa na ni mo adapa. Wala, wasad may relasyon. Kung Wala may dili ta relasyon. parente, dili ta boyfriend, magsige kag pangayo. Tawgon ko bito akong kumpare. Atuara dito yung mama. Saka diri ay, di gid manaog di tagaan, atuara. Nanaog Lain di. na, no? Kuya, Pero murag mo malaki baw silang gibuhat ana ate Pres kanang nga na Ano man? malulong na sa Mau ba? dugas. Ano mo na sa... Oo. Ano niya? Kanang idna kanang naang singa ni matngunig yun na ninyo. Kung mahimo ayo na lang nagpasudla diha niya. Alam na sa lebay, magpuyo siya dito, pero kanang parte sa yuta, kung wa pa mabahin, wa pa mabuak, o kung nabuak na ang iya. Pati bantay lagi sila ate Oo. Pres. Kay lisod na Kuyaw, banay na. kuyaw Ate Pres. bitaw na. Kuyaw na bata kay dito nay usa sa lugar sa Mindanao ate Pres nga ana adik-adik murag dagwala giputlan og ang katong foreigner. Dawi? Oh, igida sa ilaha ang os foreigner gutom man kay si kuad Hala. gibuak ang o. Ang Oy. utok may gisuwa. Ano ikalain? Giluto niya ang utok. Nya na may bahaw mo yung gisuwa. Tapos lubuwa to. Ano yung pambe? Ay, pambit. Kung ari ka diri Asa ina sa, mabibibi tas lubuwa. kung ari ka sa penultimon,
Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 2 ngadto sa 3 amato padri ay. Ang anak nga maalamon naghatag og kalipay siyang ginikanan. Apan ang anak nga buang-buang naghatag og kasubo kanila. Kini mo-apply ni siyang klase nga pagkaanak padayon. Ang bahandi nga nakuha sa daotang paagi dili makahatag og kaayuhan. Apan ang mataro nga pagkinabuhi makaluwas kanimo gikas kamatayon. Karon, ang kining kay ikaduha akong gibasa gulyat, muigo gyapon ni sa anak kay wag tuo siya daghan siyang kwarta, daghan siyang bandi, daghan siyang mapalit nga druga. Unsa man ito? Namatay ang iyang papa. Mao ba? Mao nga Ma'am Edna, ikaw mag-serve mo, ikaw na lagi ni kanan, kaya iyaan ka man karon, bantay-bantay gyud kung mahimo, ipakuan lang ka na ulit, tayo mayo, Padakop? iparehab na lang na. Ako na, sakto ina. Uri, padakop. Oh, okay, mas bayo pa. Labi na og ka ng, doon na siya pagkitang o sabi na siya ang threat ko liya, hulga? Manganti, manghulga, mas may na nga, ipadakop na lang na mamaw, karon, wa na may problema. Kay, Aron mahipos ba? unya, kanang na ang, ma-rehab na siya, at least mahayagan siya, doon na may mga, masuda dito sa, kanang, ilang, kanang correctional, ilang tangpunga, doon na may masud dito nga mga lay ministers, may mga pastors, at least mahayagan siya kay, usa may iyang ugma, ug nga anak siya pirmi. Wag yun. Nayuban bitaw ulit no, nga kanang na ang, magsudong sila mga anak ngayon anak, ambot lang kakaroon sa mga ginikana, pero sa unang panahon, gagmay pa mi. Ngayon nga, magiaway ko ni Kuan. Ngayon nga, di po naman ito mong mamay. Ay ra, kaya nagpupuyag ka man. Ingnon na konsilya ha, pabunalan ta mo. Tinood bitaw? Inanaon bitaw to sa una? Oo. Karon lain naman. Ang lalaki na may mo, ang mga bata na may mo kuan sa mga dagko. Grabe kay mga bata. Bira na lang sa ato makita sa depende Facebook. lang sa nagkuan sa mga bata no, sa kanang retreat. Itarong og kanang disiplina sa mga bata. So ang ubang mga bata tapos wa gyud, wa na gyud. Sa mong saon nimo. Paano yun? Butang. Kita sa unang panahon, di man preso na maginikanan ug tiguhon ta. Kapila man ta malating sa bunalan ta mga silhig, tukog, sangas bayabas ganda man sa mga papa katila man pero maayo pa ka disiplina nga to ang pagtubo. Muna. Karon kay dakpon presuhon maginikanan ka ug makita man nagmal. Apan nung madayon ang gikuan ni Senator Ruben Padilla Gulat no nga iubos ang bata nga pwede na masilutan. 10 anyos. 10 anyos. Kay kas pagkapaita. Usa na malay ugma. Usa na malay ugma ug mayon ana nga ang mga kabataan mo sukol na. Ano siguro? Mao ligi. Pwede mama preso. Laan mo tong gipunta na Goliath. Wa mo sukol. Ano man? Kay nga unsa man ka? Mukaon ka? Labi nagkasabaan ni mong bata ni. Mukaon ka? Di tingog sige lang hilak. Tingog, mukaon na ba ka? Ha? Hilak makasukol. Pero katong usalain. Bisag usaw punta na Goliath. Ano man? Di mo yango ra. Salamat naman. Ito na ko ang puzzle. Tiyan.